Bay! Baboy! Pag nilagang baboy na karon, baluan man. Ugnaw. Lami. O sigaw o sabaw. Sa baboy. Tara. Ana gutaron ang baboy to bite size para dali pagdapal. Kubkob. Di, grabe. Baan sa natok may kagamay atong baboy. Ipaluta. Init nga kalhap. Aron muguwa ang iyang mantika. Ba? Pwede ka nagpahilis atong baboy. Prepare na ito mga lamaserns. Bombay. Mga bombay. Tuon. Ang irang upat. Mga atsal. Tanglad. Matis. Patatas. Luya. Cabbage. Mantika naman, goods na ni. Dumpling. Mga karne. Ito, nagyud lagi. Tinawon na hibay. Diluya isabay. Tipon na po lahibay. Tanglad. Kamatis. Mukhang patatas. Tubig. Inak na siguro ni nga sabaw, no? Liso sa paminta. Ang siling green. While gahula, tangubukal ng followers. Iganahan o wag iganahan sa akong mga video, sa akong mga luto-luto. Like lang mo, comment, share. Gamay suporta kang wan. O na kay nag-ambag para sa ako. Kasi usa kagamay na content creator. Isya. Yeah. Naraktal na siya. Butang atsal, asin, o magic powder. Dilawi. Kalame, pre. Okay! Dayon, piyas nga dahunan, cabbage. Grabe ka simple nga ihapon sa mga ubre. Diba, pre? Yes! Sukad na dayon, Juan. Alright? Hinaykan. Nasad. Bahaw. Okay. Thank you.